gabi guys. Nining higayon na guys, niya na kami din hisabay ni Ma'am Flor Burato. Ila ni Ma'am Amy guys. Kasi matag gabi na man kami maghigda. Mo ni ang Mr. guys. Niyara kami sa gawas guys, kaya ang pamilya naman sa sud naghinabi isag usa sa sud. Kami si Mr. di lang kami sa gawas. Nagpalamuot lang kami sa gawas guys. Ang edit pa. Ngit-ngit na ni guys, pero na may suga sa gawas. Oh, nigawa si Ma'am Flor kay naglawag sa ilahang ero. Upat ka ilang ero guys. Si Ma'am Flor jud may mangunay panglaog sa mga ero. Na, tuwa po usaw. Mga himos ra ba mga ero guys, mga mahalon na ba ni mga ero? Ang dinhi sa atubang murag bubaratura na mga ero pero dito sa luyo jud. Mahalo na ilang mga ero sa luyo. Tag-as og balhibok. Di na nektan. Tanto lahat tanan hayari ba yan ganito. Tara, tara. Tara. Gamay ano yung sudah turun. Hi, Ma'am Em. Wa man tungod. Bawa pa ni sila nahuman o panihapon guys. Nigaw si Ma'am Amy ani. Dati kali ni dako. Basta to sa ba. Usa na color Ma'am Ems? Cream. Ha? Cream. Money creams? Kanto de. Brown. Magtanang. Hindi yung tani mo ka na. Kuha sa hikot bird. Oh, mo sa mula ka yan no, diare sa yan no. Di ara man. Ada man nasi. Di lago. Sinahan betul-betul ata. Pag mo lagi hektan naman dito lagi. Ay, nagawas. Wa man tingali. Maayo na kay gagama kag kuan. Di lagi maklaro og kaguran nakilig ko na dipitari. Na di maklaro Uy, lami anis kaguras lubig, labi nagnaanay kinaso na. Kano sa gunigam Itong sabat. Atong dungan sa katri ni tatay. Pila po nang iyang kuan. Di ka na mo tarog-tarog og kagurat. Pinapaitan ng bay way kaguran ay. Okay. Bantu kay ni Kang Agunja. Ito pa ne? Dili mo gud. Sa una nga na din na siya so pa naglaag na siya nga na. Ito din siya. Pero bi ko dito ko de. Pero yung sikiri ka na pa sa una, mamuli na. Ito lang din. Puti kay ko, naman di. Ang gusto yung mga kaya Da. Meray. Ay, sino mo na po Meray. Pagog suga?
Maikog man gumiyupang kay basi di mo angay sila guway suga. Yes, hindi sila ganagamdam. Ah. Kaya lang siya may paksan. Abrihan. Okay ra oh. Gabi ibitaw. Okay ra. Puli-puli may gingon pag Basin oh. kaya kung ginagpagana suga dahil may suki siksa panta. Si kasaban tas tiguang. Paungan, Ha? Ha? Bakit sila yung nasipan? So, dahil sila rin parang dumatog na sila. Wag mo na eh. Bakit fan? Ninang time mga guys, kadlaw na kini mga alas 4 sa kadlawon. Nang mata na sila guys, ang sila si Nanay Lita o si Tate Ariston. Nakiginabi ko nila guys. Lingaw kayo po ko kay si Auman si Tatay Ariston. Ingan man si Naylita. Sa ni sila mang mata guys. Naana jud kuno ni sila nga sayo jud mang mata. Kay kani si Tatay Ariston magradyo na ni siya pagka kadlawon. Mo na matikdan ni Tatay Ariston nga buntag na kay aduna man din siya kaugalingon nga radyo. So dili ikalimot jud guys nga makahibaw jud sila siya kung adlaw na o buntag pa. Kay do naman siya gisunod nga kuan sa mga programa sa radyo. Butangan og kuan kanang kandado. At tugod sa gawas. Kaya kilometro ng bukiran ninyo, Ha? ikan sa ninyo, pila ka kilometro. 5. Kaya na po sa bukid ninyo. Oh, ha? Ako po bukiran po, mga napos 5 kilometro. Morning, ma'am. Good morning. Pinapay, kapin. Blah, Ayaw, ma'am. Hindi ko may siya, ma'am. kahit po, O man na. kaya po yung view ang tanaw. Ha? Kaya yung view, kaya. Diha pod. Guys, kani day magtiayon na guys. Mga buutan ni sila. Arang po ni silang suura, arang labinga. Ahong tanaw nila guys, murag peaceful jud sila nga magtiayon. Labi na si Naylita kay maayo pud kay mo atiman ni Tatay Ariston. O sana all mao po'y tularan sa mga banag asawa ni kay kamaaman jud si Naylita mo atiman og kapika sa kinabuhi. Mo na ang tanaw nila guys. Nining Tatay Ariston og ni Nanay Lita. Og nining tungura guys, gaplano na sila nga manguli Merkulis sa buntag puhon human sa pamahaw. Kay mo may gikaiguan nila. Sige na guys. Bye-bye.